Hadaring dapita kanitinaw naman ang sapa. Amatik tirada dayon ta karon og pamana. Dili pud basta-basta na weapon nga atong gamiton. Tanaw na tong karpayan ni kung makalikay pa ba sila kumuna ni atong kabliton. Ug matik dayon ato ng kasahon 1 2 3 sa lumi na dayon. Tuhog man dayon ng karpa bay. Amo gid ni resulta basta dili sila diha kabalo manglikay. Pero kini ato nakuha karon na karpa dili man sa ingon hasta na gyud ning dakuha. Tama-tama lang gyud dinig makakuha tagingan ni mga tulo sulbad na tong pangsudan na para paniud to. Anapay karpa isaw makatakas na gid ta ni may gani nakablitan largo motong naigo dapit dire sa iyang ulo. Pati lagi halwan dihan dapitan na damay pa. Ngano bitong iya pa kod hang gitutukan hunaw na siguro sa halwan oy sikian man dayon naman na pud ang kagwang.